Ang kalabasa, ang panitan guys. Oh, lami. May tamis pa ba? Tama na siya pagka-mix. Karon mag-init og kaha di ay daw. Di mano gini ako ang kahoy diri pagkahalima. Wa man tay gasolbong ang aso. Ops, init. Finished product. Ang niluto na mo nga kuan kalabasa. Ang kalabasa, ang panitan guys. Ay tamis pa ba? Tamis pa kay siya. Pang patinaw sa mata. Tama na siya pagka-mix. Then prito na dayon nato siya. Karon mag-init og kaha di ay daw. Ini among abuhan diri. Hay. Uy, ako naman hindi sangat unta. Di mano gini ako ang kahoy diri pagkahalima. Kay wa man tay gasolbong ang aso. Bukal na. Bula-bula ng tubig. Bukal na ang tubig. Kalihog. Gamit ra ba di kay nang ina na? Ma, hirang cellphone mama. Ma, hirang cellphone. Hirang cellphone. Wala man mo gigamit be. Sige na po. Sa baan na juding ading oy. Bawal na. Ilawi na nakat. Ha? Nana ni asin? Nana. Ilawi ba? Ano ba? Oy, mayabo ng mantika ha. Lalapat. Ayo anak. Ako. Sabi kita magtamakan ng chinilas. Wala jud ko ning tan no bina. Ako ba ni oh. Ako ni. Sa sawsawan ra na magdaog. Tuyo. Tuyog suka. Oh. Butayan na tong mantika oh. Wako kanon. Ay, sabaw. Isa na diri. Kanan sabaw di sa dakong kuan. Mukhaon na ka? Si Lolo. Gulay, tura gulay. Init kayo. Ang ano na to. Mantika. Uy, parataan mo. Parata? Kunig kanon. Mana ko ano na sa pagsusiguro na sa. Nagsulbong na pat. Nagsulbong ng kayo.
Hulong, hulong. Pwede man tilawan sa isapat. Kung kuan jud gani. Lungagi asin kung tugko bukay ng asin na. Muna na mo nga kalabasa. Init. Saan ko na? Kapulahon ko siya, ay balihon. Ikaw at ako, tayo ang tuhod sa mas mahusay tayo pag magkasama tayo. Palagay mo, totoo ba yan? May naisip na akong idea para sa bagong palabas. Sa pagkakataon to, tuhod tayo. Yun na siya, gibali na siya. Ng crispy nga kalabasa. Ako ba itong loob buhok? Ako ba itong buhok buhok? Ako na oh. Ako ba itong buhok buhok? Ako ba itong red ang buhok? Ako ba itong buhok buhok? Ako yung buhok buhok. Ako magkaon ako. Inya na kuya. Ay, ikaw to. Kalamit! Sudan! Ako to. Ako oh. Ako oh. Ako ba itong blogan? Ako itong Yun na siya guys. Ang ito ang kalabasa. Guwapa na kay siya ang result. Mukaon dyan ang mga bata ani kay magtuo mo silang kuan. Crispy nga manok. Ako man tong Wow. Yun siya. Ala, paghilom na mo, banana. Natalag ko rin na ako. Roro. Sila man tanan ng... Ah, ito na ko, vlog ko. Kasi Messi, oh. Ako lang dapat nakablog. Ako sa ako lang. Hala ka, ikaw ang ni along ma. Ano? Hala, tibuli, oh. Tuyo. Labay. Roro, dali ah. Ops, ops, init. Init Roro, na. dala lang, dala lang. Lang, dala lang ah. Alam. Pero ako oglo. Pero ako oglo. Pero ako red ako. Red ako anak. Yung mga kay buog-buog. Misi ah. Baga
kay ni Pat. Ha? Baga kayo. Anak ko, oh. Mga bata kay bebe. Nakapagod sila anak. Ako. Nagkaon na ka ro. Ro. Kaon na ka. Si kapatid ni. Kaon na ka ro. Ha? Sino ko taas sa Facebook? Ako, oh. Ako bila, oh. Anak mo na. Nalala ko bila, oh. Dami naman na siya ang sausawan, tuyo o kanang suka nga halang ah. Wow, sarap. Ako bila, oh. Ano may experience si Tito? Si Tia Guro. Masyado lang ito tigil. Sa gawas madre. Alata ko ayaw dito. Yo si Jinji na i-story. Ah, oo. Ako ulit ang maso. Murag mo tubo siya. Der? Ito ba wa maday kuan? Katugo. Kanang murag muburot siya ba? Ito ba? Samaya lang jud, di ba? Kuan na na. Wala oy, ang tubig. Finished products. Lang, dali lang. Ibandi ka lang. Dali lang. Ito na. Ako. So yummy. Ang niluto na mo nga kuan kalabasa. Ayun, sir. Ikaw, waka lang gikuan ron cellphone. Nag-andam na ang mga bata ang kaon. Mau na tanan. Try ko. Murag kumbira. Murag kumbira ba? Padala ko.